Journey One Networks, serving the interest of the Filipino people. Oras, alas 12:11. Lungsod, ikaw ang maghukom. Mga higala, kumusta? Sa baba sa mga retiradong militar, ngamoy nagsintro sa solusyon sa coronavirus sa Pilipinas. Kanunay, nga ang basol sa way klarong solusyon. Aron mabira paubos ang kontaminasyon sa makamatay nga virus adto pirmi sa katawhan. Karong bago, gipasangin lang ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga taga Cebu nga mga gahig ulo hinungdan nga taas ang ihap sa mga natakdan sa COVID-19. Mao gihapon ang nigawas sa baba ni retired General Eduardo Anyo, ang kasamtangang Secretary sa Department of Interior and Local Government o DILG, ngang hinungdan sa taas nga ihap sa mga natakdan sa COVID-19, mao ang kinaiya sa katawhan nga dili musunod sa mga patakaran sa kagamhanan o sa mga health protocols sa Department of Health. Bisan si Presidential Spokesman Attorney Harry Roque, nagingon nga problema sa mga gahig ulong katawhan nganong paspas ang pagtaas sa mga natakdan sa coronavirus ng mga Cebuano. Kini may rason ni Presidente Duterte ngayong gitudlo si retired General Roy Simato, ang naghupot sa portfolio sa Department of Environment and Natural Resources, DENR. Sa pagtudlo ni Presidente Duterte kanka ni General Simato, gipasikad kini sa duha ka malampusong misyon ni Simato sa paglimpyo sa Boracay o paglimpyo sa Manila Bay. Si Simato gihatagag gahum sa pagpatuman sa mga giya nga gipakanaog sa Interagency Task Force IATF gamit ang militarismong aksyon sa pagpaubos sa kontaminasyon sa virus sa mga taga Cebu. Sa ato pa, gamiton kini ni kanhi General Simato ang istilong militar para pugso ng mga taga Cebu nga itukmod pasunod sa ilang mga panimalay o kontrolon ang movement sa katawhan. Sa article sa Reuters kagahapong adlaw, nga dunay caption, "Some countries using virus curbs to silence critics," quote and unquote, ex-leaders warn. Gingon ni Luke Baker sa iyahang gisulat, "Nga daghan kuno sa mga lideres sa tibuok kalibutan ni gamit sa ala diktador nga pamaagi aron solusyonan ang problema sa coronavirus." Matod sa Reuters, ngang COVID-19 pandemic misangpot sa pagsaka sa authoritarian behavior sa mga government sa tibuok kalibutan, kinway hinungdan sa nagakalapad nga hadla sa demokrasya. Tumala sa mga kanhing nahimong mga primo ministro, mga presidente, mga Nobel laureates o mga magbabalaod sa ilang obserbasyon. Kung kainong duman, ngaunang mitumaw itong buwan sa Disyembre sa Central Chinese City sa Wuhan ang COVID-19 o mikailap sa tibuok kalibutan. Hinungdan nga ang mga nasod sa Europa, nasod sa Asia, sa Amerika o sa Afrika
misulod aron atubangon ang problema sa virus. Pinaagi sa pagbutang o mga limitasyon sa free movement, free speech, public assembly o sa uban pang mga civic rights sa katawhan. Ang mga daan ng authoritarian regimes sa mga nasod sa kalibutan sumala sa article sa Luther, wa na makakurat pa nga ni gamit sa krisis sa coronavirus aron pahilumon ang mga kritiko o mas gipahugtan pa nila ang ilang paghupot sa politikanong gahom. Kini may unod sa giluwatan nga pamahayag sa sobra 500 ka mga mipirma, lakip na ang 60 ka mga kanhi leaders sa usa ka open letter nga giorganisa dito sa Stockholm Base nga Institute for Democracy and Electoral Assistance or IDEA. Matod sa statement nga bisan ang mga gilang democratically elected governments nga nakigbisog sa problema sa pandemic karon, migalmit sa militarismong aksyon pinaagi sa pagpatuman of emergency powers nga nagkural sa human rights o nagpalapad, nagpakusog sa mga pagpaniktik nga binuhatan sa estado diha sa way paghunahuna o bakaha kabalaka sa kaimportante sa legal or parliamentary oversight. Sobra sa 80 ka mga nasod ang midagmok sa paghupot og emergency measures giingon sa US base nga International Center for Nonprofit Law nga nanukad sa curfew o pagpahamtang o multa ngadto sa mga makalapas sa gipatumang balaod or extra powers hangtod sa pagpatuman o mga subsub na surveillance, censorship, lakip na ang pagpalapad sa gahom sa ehekutibo o sa mga presidente. Sa pangkinatibuk ang impact na lusaw niini ang mga democratic norms nga miresulta sa implikasyon alang or ngadto sa political freedom hangtod sa abilidad sa gobyerno sa paghandle sa krisis o sa mga umaabot ng mga health emergencies. Kini may giluwatan sa Secretary General sa grupong Institute for Democracy and Electoral Assistance or IDEA. Ang mga nasod nga gitumbok nga nag-introduce og authoritarian measures og nahagbong ato sa paghimo og mga lakang a short on accountability mao kining musunod: Pilipinas, Hungary, El Salvador and Turkey. Dunay mga lehitimong rason to invoke emergency powers apan naimo kining problemado dihang ang mga gobyerno ni gamit sa emergency powers to clamp down on independent media and other fundamental rights. Kini may gibutyag ni Kevin Casas Zamora, usahasab ka kanhi vice presidente o government minister sa nasod sa Costa Rica. We want to draw attention to the plight of democracy in the midst of this crisis. Ingon pa niya, it's not protecting democracy for its own sake. It's that democracy has an inherent value in dealing with the pandemic and preparing for the next one. Ang outbreak nga sa kasamtangan mo'y naa sa kahimtang karon sa kalibutan. Sa pagkakaroon, gitumbok sa report
nga hinungdan kini sa mga postponement or cancellation sa 66 na ka mga eleksyon supposed to be worldwide. A third of them national nga eleksyon ingon pa sa idea. Ana sa dili mo minus 50 ka mga nasod ang nag-impose sa mga forma o restrictions ngadto sa press freedom sa 21 kanila ka mga demokrasyang nasod. Sa mga signatures, lakip na si Fernando Henrique Cardoso, kani presidente sa Brazil, og si Jeb Bush, nga kani governor sa Florida, o sa ka-fundamental concern ngadto sa ilang katawan to accept more authoritarian behavior. Ang democracy is under threat, matod pa nila, and the people who care about it must summon the will of discipline and the solidarity ng mga nagdepensa niini tungod kay at stake niini ang freedom, ang health, og ang dignity sa katawhan sa tibuok nga kalibutan. Mga higala, kinimaoy mo tubag sa atong mga pangutana kung nganong sa panahon sa pandemya, coronavirus, COVID-19, o unsa ba ingan na problema, militarismo o militar, anti-terror law ang giuna sa kagamhanan sa Pilipinas. Kung atong tibuokon ang tanan ng mga pagminangtas ng aksyon sa gobyerno, priso dinhi, mga pagpatay o mga pagdagmal kabahin gihapon sa tumong nga pitulon ang katawhan. Subay nining tanan, dili lang kita sa Pilipinas kundili aksyong pangkalibutan aron protektahan ang interes, ilang interes, interes sa mga nagharing hutong. Ibawa naman kita, unsa ang interes sa mga naghari-hari sa kalibutan o partikular usab sa atong nasod sa Pilipinas. Kagahapon, ato nang natumbok unsa ang anaa sa interes sa kapital o ganansya. Kinsa ang labawang nabalaka kung mahimong mausab ang dagan sa ekonomikanhong interes sa nasod o sa kalibutan. Of course, ang tubag, kadtong mga sapian, kadtong mga elite, kanang tanan na sulod sa panggobyerno sa atong nasod o sa tibuok kalibutan. Ang asta sa atong gobyerno pinagi sa mga nagtimon sa ekonomiya sa nasod, sa alalay sa mga kanihineral, nga dunay koneksyon sa interes sa mga elite sa kalibutan, tumbok kining tanan sa kapitalismong sistema. Kinimay mo barog aron panalipdan ang pangkalibutan kontrol nga gipapilan sa mga institusyong naghimong ulipon sa bagang hutong sa katawhan kabus sa kalibutan. In other words, tanan sa atong kahimtang karon bisan sa problemang COVID-19, dili importante ang epekto sa katawhan kundili sa mata sa mga nagtimon sa kagamhanan, mas interesado sila sa paningkamot nga magpabilin sa kontrol sa paghakop o ganansya kaysa kinabuhi sa katawhan. Nganong way klaro ang solusyon sa coronavirus? Ang tubag kay mas gipalabi sa langyaw kontrol sa ekonomiya
ang ilang interes sa ganansya sa ilang negosyo. Doon na pabay ang ngayon natong lalisan sa igon ani nga sitwasyon. Lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo Ni Juan Networks, serving the interests of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang maghukom. Kumusta og maayong udto kaninyong tanan? Ako si Dodong Solis, mag-iuban ninyo katapusan 30 minutos. Dini sa atong tulumanon. Lungsod, ikaw ang maghukom. Hawa na to sa Pikas Lawak, sila si Ryan Fernandez, Drix Labajo, Wida Saldana, og kisa pa ba? John De La Torre. Sila ato mga partners sa Pikas Lawak para sa pagpadayon sa atong katapusang bahin, 30 minutes sa atong programa, Lungsod, ikaw ang maghukom. Para sa mga gustong mo-react, mapadala sa ilang mga messages, pwede niyo magamit ang atong Globe Hotline. Globe users, 0905-809-4651. Kadali lang ha, kaya itong hinayan gamay ng atong okay. Sa TNT Talk and Text users, magamit ninyo ang cellphone number 0950-556-5732. Subuna ko ha. TNT users, mga smart users, ini ang atong text hotline, 0950-556-5732. Karon lang, mga 1 hour ago, nigawas ang breaking news nga usa na sa kalumad chieftain og unom baka mga kaubanan niini ang gipang aresto sa sunod-sunod nga raid dito sa barangay Blanco Balingasag, Misamis Oriental. Naitabo ang raid alas 3:30 kaganina sa Kadlawon. Ingon pa sa report sa grupong Kalumbay Lumad Organization. Sos, Ginoo. Sa karon nga panahon, nga perte kapait ang kahimtang sa ato mga kaigsuunan, gani ang ato mga OFWs, bait sabog hangtod karon, di pa sila ma-repatriate dinhi sa Pilipinas, kay lagi sila raman po'y nag-ingon nga okay ra daw ang gobyerno. Kung maminaw ka sa explanation sa spokesman sa kagamanan, orang ikuha kita'y problema, no? All things in place, tanan. Pero kung imong tanahon sa ground in town, nagdangoy-ngoy ang ato mga kaigsuunan, natuwa sa abroad, karon gustong manguli, o di pa madali-dali nato ang pagdala kanila dinhi sa Pilipinas. Napagani ito'y denial kagahapon nga kagtukunong mga na matay nato mga igsoong OFW, Pilipino ha? Bagay wa may OFW nga di Pilipino. Ang meaning sa OFW, overseas Filipino workers. Masignay mo ingon diya nga OFW nga Amerikano. OFW nga Hapon. So pag OFW Filipino gina. Sa Al Jazeera nga opinion, gingon din ni the Philippines anti-terror bill is supposed to cause more terror. Wala nga kong gabalita, takarumbag ulang, adunay mga gipang raid nato mga kaigsuunang lumad sa kabukiran. My God, kana tungod kay
padayon ang pagpanghasi sa ato mga kaigsuunang lumad sa kabukiran kay dunay mga interes nga gustong ipadayon aron ilugon gikan sa mga kamot sa ato mga kaigsuunang lumad ang ilang kayutaan sa kabukiran. Ana, kasakit ang kahimtang karon bisan og nag-atubang kita sa problema sa COVID-19. Ang sitwasyon padayon ang mga pagpanghasi sa kabukiran. Ang gani nga ato mga igsuong lumad nga naa sa haran, di barog yun silag maayo nga dili sila muuli tungod kay naa ang hadla sa ilang mga kinabuhi. So yun pa sa report nga gisuwat ni Mark Batak ngadto sa online sa Al Jazeera kang Pilipinas o ang iyang anti-terror bill, hapit na ba mahuman, no? Ang 30 days nga gihatag lugway kay kung dili kana maaksyonan sa presidente, automatic nga mahimo siyang balaod. Kung inyo nadunggan ka ginihan ang mga punto di vista nga atong gisgutan, kanang anti-terror bill or anti-terror law konektado ngadto sa kahimtang sa kalibutan karon sa panahon sa coronavirus. Gigamit kini nga balaod aron kontrolon ang reaksyon sa katauhan sa kalibutan para masiguro nga magpabilin ang interes sa kapitalismo sa naong sa yuta sa kalibutan. Kana mo'y kamatuuran diya ang kapitalismo nga gigunitan sa mga abanting nasod sa kalibutan mo'y naghigop sa tanang bahandi. Yan kung masaho ni mo, itandi ni mo sa Bible, sa Genesis 1:1, wa magitag iya sa mga gibuhat sa Dios, creation ba sa Ginoo, wala may tag-iya. Administrator, kumbaga gipialan, ba't dili siya tag-iya? Kaya ang binuhat sa Ginoo, langit, og yuta, og tao, Ginoo rin na kay Bao niya, o Ginoo mo yung naghatag o nagbuhat. But never nga, ang yuta, iya ni Hindrisi, ang hangin, iya ni Gukungwi, ang tubig, iya ni Lusyutan o Bilyar. Wala yung unana, tungod kay kanang tanan, yuta, hangin, tubig o ang kinabuhi sa tao gibuhat o walay tag-iya o para sa tanan. Kung imong basahon ang Genesis 1, in the beginning buhat sa Dios ang langit o sa yuta, o hindi gibutang dito nga para na kang Hindrisi, para na kang Manibilyar, para na kang Lusyutan. Wala. Pero unsa ba'y nahitabo sa pagdagan sa katuigan human gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Gusto pa gani ang kono nila pati itong airspace. Kaya ang American, butang na siya dito og iyang kaugalingong unsa na. Tungtunganan sa iyang anong communication nato karon, no? Ngagi na dia, satellite. Tungod sa ka-bright, bright sa tao. Tungod sa kahinam sa tao nga ang kuno ng tibuok kalibutan, butang silang satellite dito sa buwan. Galumbaan na lang sila, US, Russia, butang po ng China. O kana karon ang nagpayong, aron higupon ang tanang komunikasyon. So, itong gamit kang Facebook, kung gusto nila sudlon, ayos kayo.
gamit ka og internet, kung gusto nilang sudlon, kaya kayo. Kay control nila ang movement sa tao. Kay lagi ingon ana ang ilang gusto, ang kunon ang naa sa kalibutan, so unsay na itabo ang mga atrasado nga mga nasod sama sa Pilipinas, kinahanglan musunod sa ilang dikta. Kinahanglan nga musunod og unsay ilang gustong mahitabo. So naatay anti-terror bill. Naatay militar nga mao'y gatimon sa solusyon sa problema sa panglawas. Asa ka? Military, DNR secretary, pero ang iyang additional trabaho at tug Cebu kay manglatos sa mga Cebuano kay gahi kunog ulo. Pero kung imong tanaw ng realidad sa kahimtang, kanang mga tawhana walay na contribute after maglima kabuwan na kita, kanon sa banig kasugod, Enero, unom kabuwan, Disyembre pa, nikatag na ang virus, dugay nga nilihok ang gobyerno, nilihok sa buwan sa Marso, nikatag na ang virus. So almost 6, sobra na, unom kabuwan, kining problema ha. Kung imong tanaon sa mas lalom, inilugay sa mga hakog sa wahandi nga ang biktima ang mga inosente nga katawhan. Sa kadaghan ng nangamatay, huwag mo angkon, kasi tinudlo ay lang si Trump o si Xi, kaning presidente sa China. Latinudlo ay ra sila kung kinsay nagbuhi atong coronavirus. Kaya ang ilahang pamaagi, gunitan ang tanan nga pwede nilang magamit aron kontrolon ang interes sa kalibutan. So umbalikan na to, atong giingon kaganina, wala may tag-iyas kalibutan. Tungod kay gibuhat na Ginoo, langit ug yuta, tubig, suga, tubig, suga, tubig, hangin, yuta. O may gingon dito nga si pulano may magtagiyahan na, ay titulo na. Pero dire sa kalibutan karon, nanay angkon-angkon, nanay titulo. Nanay, this property is private. No trespassing. Saka diya, ano, kabalo ka mo himog yuta, kabalo ka mo himog sagbot, kabalo ka mo agway, giangko naman himog talan, tungod lang na titulo. Basahan nyo titulo, unod sa titulo. Ang titulo, temporary na nagigunitan nimo, nag-i-entrust sa imo ha, tungod kay dito sa konteksto, ang tag-iya sa yuta mo ang estado. So, ay tag-iya ang yuta. Or anytime, pwede nga i-expropriate sa gobyerno, gamiton. Tungod kay ang original nga tag-iya, ang katawhan, which is the government. Basahan nyo na yung mga titulo. Huwag inyo ba na? Gi-entrust ra na sa imuha. Gitagaan, gimo lang sila balaod. Aron nga, dunay private property nga context. Pag muingon ka nag private property, no trespassing na dayon ang nasunod. Di ka na kasulod. Kinsay na nag-iya sa mga dagkong kayutaan, lapad na kayutaan, isag-asa ang mga elite. Danding ko ang ko, ako kay yuta diya sa pag-urato na matay. Ako kay yuta diya sa Davao Occidental. Nailapad kayo diya before ka makaabot o gagunoy, gikan sa Digos. Sa kung saan lagi tanong, ano, agit, ayo, pila, pagkalapad. Di mani mo matamnag mais, di ni mo matamnan o humay, di ni mo magamit tamnag gulay, tistingi. Diba, pusilon kas gwardya. Landing ko hang ko.
Hindi ko matay ka dito, ingnon na yung ka, aw, trespassing man ka, so pwede ka nang ihaon. Anak ka mangtas ang gahimtang. So sila ang nag-angkon sa tanan. Kini mga tawhana, mao ang hakog sa tanang hakog sa bahandi. Walay bus ganan. Kada buwan, kini mga pangalanan, pangalana, balik-balik sa listahan sa Forbes magazine. In fact, matingala ka din sa Pilipinas sa kagamay aning nasura. Pero ang top 10 sa atong mga dato dinhi part sa first 2,000? 3,000 nga dato sa tibuok kalibutan. Katong latest nga report sa Forbes magazine nga kaning pinakadato nga si Manny Villar murag ika-sobra sa gatos o 200 nga pinakadato sa tibuok kalibutan. Iskot kang tibuok kalibutan. That's 8 trillion ka mga tao. A billion. 8 bilyones nga tao sa tibuok kalibutan. 3 billion na nasa China. Pero ang atong mga kwartahan o ang atong mga elite dinhi sa Pilipinas na kung imong tan-aon sa globe, imong tan-aon sa mapa, timang yung gamaya sa Pilipinas, pero ang atong top 20 o top 15 ka mga dato dinhi ni Marcasab sa listahan sa mga dato sa tibuok kalibutan. Tingnan mo nga, no? Gumaira kayo ng Pilipinas. Pero ang ato mga bilyonaryo, part sa mga bilyonaryo sa tibuok kalibutan. Oh my goodness. Gikan, arita sa ato mga text messages. Ato na ning tagaan o importansya ato mga nagpadala. O text from 6280. Iyon pa niya, ibasura ang anti-terrorism bill. Kada gabalaod labaw pa na sa martial law. Nakasupak na na sa Batakang Balaod sa 1987. Freedom of expression. Kitang mga katawan, ang dako o katungod nga mubasura, anak. Estudyante nakamata na sa kamatuuran. From Sultan Kudarat. Uy, may buntag, mga taga, may unto, may hapon. Sa taga Sultan Kudarat. Alas 12:47 na. Sa ato mga textes. Gikan kang 5297 o Dodong o sa RNG listeners. Mauna ni ang timailhan nga hapit na mahimugso ang gipangandoy natong bagong katilingbang sosyalismo. Nag-ilaid na sa krisis sa kapital. Mismo sa aktual makita o masinati sa mayuryang sektor nga mo'y muusab ni ini. Salamat sa radyo ni Juan nga abante sa nagahitabo nga isyo sa katilingban. Gigan kang Talyo sa Compostela Valley. Salamat, Mr. Talyo, sa Compostela Valley. Ug salamat sa pag-ila sa mga panglantaw nga nakabot sa radyo ni Juan. Alas 12:48, padayon tayo man lamang sa pipila ka mga pahinomdom. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo ni Juan Networks, serving the interests of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang maghukom. 10 minutes na lang ang nabilin. Una mag-alauna, karo alauna inyo makauban si Tia Nini para sa atong programang Dear San Juan. The Philippines anti-terror bill is supposed to cause more terror. Ang gobyerno kinahanglan to accept sa anti-terror bill that there are no
shortcut to peace and retract the bill. Ang anti-terror bill, mga higala, sa gianunsyo ni Presidente Duterte ni atong Lunes, ingon pa niya, naa kuno sa mga kamot sa legal sa iyang opisina. Iyang gipareview o gihuwat niya nga ibalik ngadto sa iyang lamisa aron basahon o desisyonan. Pero samtang ingunani ang direksyon sa panultiyon gikan sa Balacanang, ang adlaw subay sa balaod sa Pilipinas sa pagpadagan o mga balaod nun, kung walay aksyon ang opisina sa presidente, meaning si Presidente Duterte human sa 30 kaadlaw, automatic kini nga mahitabo o mahimong balaod. Muna nga, after 30 days, gikan sa pag-submit sa lower and upper house sa Kongreso, ngadto sa presidente, automatic siyang mahimong balaod. Mauna ang isulti sa atong konstitusyon o sa atong balaod. Ingon sa Al Jazeera, samtang ang kalibutan naa sa kahintang sa problema sa COVID-19, ang impending anti-terrorism bill nag-create o mas lapad nga kahadlok sa mga Pilipino. Pero bago lang gipasar sa Kongreso ang balaod nun nga pwedeng nagkinahanglan na lagpirma ni Presidente Rodrigo Duterte, o kung kinimahitabo ang balaod nun will not only suppress the fundamental rights and freedom of the Filipinos, but it will also terrorize, iterorismo sa isamang konflikto apektado mga komunidad na nagkinahanglang maprotektahan ang ilang mga pagpamuyo. Despite the protest against the bill o ang nagkalapad na panawagan to provide more time para sa deliberation, ang Congress hilom paspas nga ipasar sa mga balaod samtang ang katauhan sa nasod nagatubang sa kapait sa impact nining COVID-19. The bill will allow for the lengthened period para sa warrantless detention and expanded surveillance ngadto sa mga law enforcers, so pagpatuman sa balaod. Kiniusab mo'y magtangtang sa mga penalties para sa sayop nga pagdakop o sayop nga pagditini. Diya magod sa itong balaod, doon ay due process. But dinhi sa anti-terror bill, asa ka kakita o balaod nga ang due process gunitan sa nagdakop. Para na sa context sa mo ang trabaho nga as a journalist, dapat engage ka dito sa facts. Pero naiuban po sa mo mga kaubanan po yung Radilos Buenos, nga siya nang broadcaster, siya nang nagahukom, siya nang judge, siya nang police, siya nang tanan. So sa iyon na nga sitwasyon, katong mugnaon nga anti-terror council, ETC, mo'y magdetermine sa imuha para bilangguon kag 14 kaadlaw o dugang pang
napulo kaadlaw na total of 24 days. Gani, original na itong balaod sa konstitusyon, dili nimo pwedeng i-detain sobra sa 36 kaadlaw at oras. O ang pinaka-basic din na 8 hours kung wa kay i-file ng kaso nga ito sa mga dakpon. Pero there is anti-terror bill, lumluman ka o 24 kaadlaw. Pila kaha o unsa kahay mahitabo ni mo diya o gilumluman ka 24 kaadlaw. Daghan naman ganig mahitabo sa 36. Daghan naman ganig mahitabo sa 8 oras. 24 kaadlaw pa. Saon ni mo na? Forbida. O na nakasakit. O daghan ang mga nabalakan ini nga balaod. Kaya ang ehekutibo, executive, powerful kayo din sa anti-terror bill. Ano nga ang due process which is supposed to be ang mag-implementar sa proseso sa paghulingkat sa gihimo sa mga otoridad kung nakasubay ba kini sa proseso, la na. Kaya ang explanation ni Lacson nga ay pinsa tong pinakaduol nga fiscal mag-report man ni sa omni mo nga kamo maghihapoy magdesisyon pila ka adlaw na presohon ang tao. Pwede kung sino itabo atong security guard dito sa Manila nga nasaypan nga leader sa New People's Army nga perting bukbukag lagom ang naong. Pero after sa proseso, dili di ay mao. Kung karamay maitabo, daluya, daghan ang mamatay, daghan ang ilubong, daghan ang malapas ang iyang mga katungod. Tungod kay diha sa anti-terror bill, tangtangon ang katungod sa tao. Sulod sa 24 oras, 24 kaadlaw, gunit kawala ang imong katungod. Imong i-assert ang imong katungod? No, may anti-terror bill. Lili pwede. In other words, nag-ungaw sa kakuyo. Tama itong gina-report kay ganina. Katong punto na ito, na kining tanan sa anti-terror bill, proteksyon kini sa interes sa mga elite sa kalibutan nga way plano nga buhian ang ilang bahandi in favor sa nagakalapad nga nangamatay nga katawhan nining kalibutan na. Mahugi hapon, there is Pilipinas. Ato mga economic managers mas naka-inclined sa pagprotekta sa ilang mga interes tungod kay sila mga sapian, mga elite atubangan sa daghang katawhan, mga drivers, mga sektor sa mga trabahante nga nawad-an og trabaho, mag-uuma o guban pa. Wala kana sa ilang prioridad. Mas prioridad nga ito nila unsaon sa pagpabilin nga sila ang maghupot sa kontrol sa ekonomiya, sa politika o sa kultura. Lungsod, ikaw ang maghukom. Wala tayo kong panahon sa pagkaginot sunahan. Alas 12:59. Ito lang tagaag pagtagad. Kining usak pa ka mga text message from 8734. Otto Serdong ang ayuda sa gobyerno sama sa SAP. Nga ginapili lang ang taga-barangay bisag na isakyanan makadawat gihapon sa SAP. Ang uban bisag kangga wa gani wa gyud giapil sa SAP. Palakasan gihapon ang tirada. Gikan kang 8734 ang atong texter. Ginagingon na to. Dili kita ang prioridad. Dili kita ang importante sa ayuda kay mas importante para sa mga nagtimon sa kagamanan nga magpabilin sila sa power, magpabilin sila sa control
Magpabilin sila sa pagdesisyon nining nasura in favor sa ilang mga intereses. Sakit sa dughan, pait pahuna-hunaon ang katawhan nining nasura nagsangkiig sa tumang kalisod sa panginabuhian karon. Thank you very much sa Pikas Lawak. Inawagan kita nila ni Ryan Fernandez, Drex Labajo, Wider Saldana, o siyempre John De La Torre. Tatanan ka mga nag-alaabag sap ka na to sa transmitter site sa Island Garden City of Samal. Ito dito sila si Ray Barwis and Carlo Palik. Wala pag-iapoy gihatag dito nga duha lang in Japan. Luya. Magkambyo gining naong ni Ray Barwis o ni Carlo Palik karong pila kaadlaw. Sa tanan-tanan nga mga naglangkob karong adlaw adlong Biyernes. Suwa ta ugma, no? Friday, Pizza 26 sa buwan sa Hunyo, tuig 2020. Ako si Dodong Solis, mingon salamat. Maayong hapon, Pilipinas! Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo Ni Juan Networks, serving the interests of the Filipino people.